For today's video mga idol, ani ana po taning kahoy mga idol. Mao lamang gihapon mga idol ni atong serbisyo mga idol sa matag adlaw mga idol. Kahoy gihapon ang atong makuhaan. Wa may lain atong gisaligan mga idol. Sa mao man tay laing kangadtuan. Mao na lamang ning atong pamaagi nga makakuan gihapon tag pang adlaw-adlaw. Pero bisag dugay siya mahimong kwarta, sige lang basta na ato'y makuhaan, naay mapaabot. Ingon ni ang kinabuhi mga idol sa tinuod nga arang kapobre. Yaw ni mga idol, kahoy na pud ni mga idol. Mao na pud ni mga idol ang atong kuanong karon sa matag adlaw nga di lamang maalkanse ang atong adlaw hasta oras. Ug daghan salamat mga idol sa inyong pagsubaybay, sa inyong pag suporta og daghang salamat mga idol o God bless. Share lang mga video kay mao kini akong kalipay yung ma-share ngadto sa laing nga daghay makatan-aw, daghay makarelate ngon ini di ay ang kinabuhi sa pobre sobrang kapait. Daghang salamat mga idol. God bless atong tanan, sa inyong tanan ug daghang pa mga blessing nga moabot sa inyong kaugalingon. Thank you mga idol.